Sa katapusan akong pakig-ambit, akong isugdan pag hisgot gabahin unsa ang simbahan, o niya unsa ang kabililhon sa banay, unsa ang luna, papel sa banay diha sa kinabuhi nga simbahanan. Karon atong tanawon unsa gyud ang sitwasyon sa simbahan dinhi sa Pilipinas. Magsugod ta sa unsa ang panglantaw sa simbahan karon. Unsa gidamgo sa simbahan nga Pilipino karon. Ug ato ni siyang mahibaw-an, makit-an. Kung mubasa ta, mutuon ta, mubalik ta pagtan-aw sa Second Plenary Council of the Philippines, ang PCP2, kay anha nato mahibaw-an ang paglantaw sa simbahan. Nga naningkamot kita nga mahimo tang usa ka katilingban sa mga sumusunod ni Kristo. Nga unta kita nga mga matuhuon, mga Kristiyanos, magpuyo sa kahiusa diha sa Dios. Nga ikatulo nga musalmo ta, no? Sa misyon ni Kristo. Misyon sa simbahan. Ilabi na gayud ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Misyon ni Kristo na pari, propeta, ug hari. Ug gipun-ani ang panglantaw nga mahimo unta ta nga simbahan sa mga kabus. Kining katapusan mao ni ang dako kayo na hagit nato nga mga Pilipino, natong simbahan ng Katoliko din sa Pilipinas. Simbahan sa mga kabus. Dunay mga sesyon pa nato niini kung unsay pasabot niya. Ang punting lang niining maong ni higayuna mao ang misyon ni Kristo. Og misyon sa simbahan isip pari, propeta ug hari. Ang usa ka kakatawhan nga matuuhon mahimong propetanhong katawhan. Pinaagi sa pagpanudlo, pagsulti sa tinuod, pagsangyaw sa mayong balita, pagsaksi ni Kristo. Pero kinahanglan ni nga makasabot ta kung unsa ang atong dituuhan. Muna nindot kay ning pasiugdahan karon sa Commission on Laity dinhi sa Subo na kining ongoing intensive formation program pagsangyaw 2021 kay mao ni kabahin sa atong propitanhong pagkasimbahan. Nagatuo ta ang pari lang ang propeta, dili kitang tanan kayong simbahan gitawag sa pagkapropeta. Kita usab gitawag nga harianong katawhan. Mao ni ang pagsabwag, pagpaambit sa gahom sa Ginoo, sa gahom ni Kristo. Ug ang harianong katawhan, klaro kay na nga mao ang katawhan nga buot mualagad, dili magpaalagan. Kaya ang tawhanon nga hari alagaran o linibo ka mga tao. Pero ang simbahan isip usa ka harianong simbahan. Mao ang simbahan nga mga lagad. Mga lagad mutugyan gani siyang kinabuhi o magsakripisyo gani sa iyang kaugalingon
ngadto sa uban. Pangalagan. Ug ang simbahan mahimong parianong katawhan. Nahimot ang pari tungod sa atong bunyag. Kami, ang mga pari, nakadawat ni og itawag og common priesthood sama ninyong mga laiko pinaagi sa bunyag og pirma. Mao na nakabahin mo nining simbahan nga pariano. Ang ordinasyon namo nakadawat kami sa ordin sa pagkapari tungod kining maong ordin mao ang naghatag kanamo sa pangalaga, no? Gahom sa pagpangalagad sa uban isip mga ministro. Common priesthood and ministerial priesthood. Now, kining maong parianong katawhan, mao ang mga tao nga naghalad o pag-ampo o pagtimbaya ngadto sa Dios. Naghalad sa espirituhanong pagsimba. Nagday, nagampo, nagsimba sa Dios. Muna nga dili lang pipila ang mag-ampo ngadto sa Ginoo. Dili lang ang mga pari, dili lang ang mga reliyoso, kundi kitang tanan, kitang katawhan, kay una sa tanan ang simbahan, usa ka parianong katawhan. Ug kini tungod sa bunyag. Dinhi sa Pilipinas, kining maong matang sa simbahan, inubanan sa panglantaw, maunta ba mahimo ta na matuod, na masunusunod ni Kristo, na mag-alagad sa uban, magsayaw sa malita, mahimong kabos. Gi-concretize ni pinaagi sa pagtukod sa basic ecclesial communities. Ang BEC maoy simbahan sa kahiusahan. Mao ang simbahan sa pagsalmon, ug gani ang simbahan nga nagmisyon. Dili ang linibo o minilyon nga katawhan, kundi ang gamay katilingbanong simbahan, mga silinganan nga nagkapundok, nagkahiusa silang pagtuo, nga nagbasa sa balaang kasulatan, nga nagpaambitay sa pulong sa Dios, nga gihiusa diha sa Eucharistia ug nahiusa sa ilang mga kaparian. Dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Subo, atong hinumduman nga nasugda ni isip programa ang BEC niadtong 1986. Nga ang atong mga parokya doon na ang gagmayng Kristohanong simbahan, Kristohanong katilingban na nagkahiusa aron mapadayag yun sa konkreto sa kasilinganan unsa ang damgo sa simbahan dinhi sa Pilipinas na dili lang mahimo diha sa papel, kundi naayod sa katawhan, naa sa katawhan. O kita sa Subo nag-una pa ganita sa PCP2. Ang PCP2 1992, 91, kita din ni Subo, Fourth Synod of Cebu 1986. Manalangin unta ka nato ang Dios, kanagkasa ka nato sa grasya sa pagtuo aron ikapaambit sa uban. Ang
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nga igsoon, padayon tang nagampo uban sa atong mga inadlaw, atong mga pamisa karon niining adlaw. Atong padayong iampo nga unta masulbad na gyud kining atong giatubang nga pandemic ug maghatagan untag kalinaw tibok kalibutan ug makabangon na usab ang atong mga ekonomiya sa lain-laing mga nasod, labi na gyud sa mga kabos nga mga nasod sama sa atong nasod nga Pilipinhon. Ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala aron mahimot ang andam sa pagsaulog nining misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon ug mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Busa gipasuguan ni Akab ang tanang katawhan sa Israel ug gitigom ang mga propeta ni Baal didto sa bukid sa Carmel. Ug si Elias miduol sa tanang katawhan ug miingon, nganong dili man kamo makahukom kun ang Ginoo mao ang Dios, simbaha siya, apan kun si Baal mao'y Dios, siya'y simbaha. Apan ang katawhan wala gayud motubag kaniya. Unya si Elias miingon sa katawhan, ako nalamay nahibilin sa mga propeta sa Ginoo, apan ang mga propeta ni Baal, 4 kagatos ug kalim-an katawo. Ihatag kanamo ang 2 ka turong baka, adto kanila ang usa aron ilang ihawon ug lapaon ug itungtong sa sugnod. Apan kinahanglan nga dili kini daigan ug andamon ko usab ang usang turo ug ipahimutang ko ibabaw sa sugnod ug dili usab daigan. Ug sangpito nila ang ngalan sa ilang Dios ug sangpiton ko usab ang ngalan sa akong Ginoo. Ang mutubag pinaagi sa pagpadalag kalayo, siya mao ang Dios. Ug ang mga tawo miuyon. Unya si Elias miingon sa mga propeta ni Baal, pagpili kamong usa ka turong baka ug andaman ninyo kini pag-una. Kay daghan man kamo ug sangpita ang inyong Dios nga magpadala siyag kalayo. Ug gikuha nila ang turo nga gihatag kanila ug giandam nila kini ug gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto ug sila miingon, O Baal, tubaga in taon kami. Nagsayaw-sayaw sila libot sa halaran nga ilang gihimo apan wala gayoy mitubag. Ug sa pagkaudto si Elias migbugal-bugal kanila nga nagkanayon. Kusga pagsangpit kay tingalig na malandong pa siya o tingali may gilakat o natulog ba o kinahanglang pukawon. Ug mikusog sila pagsangpit. Ug gisamad-samaran nila ang ilang lawas pinaagi sa mga espada ug bangkaw sumala sa ilang nabatasan. Ug sa pagkalipas na nagpadayon gihapon sila
hangtod sa panahon nga ihalad na ang ginabiing halad, apan wala gayoy mitubag kanila. Unya miingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, duol kamo kanako, ug miduol kaniya ang tanang tawo, ug giayo niya ang halaran sa Ginoo nga naguba. Unya nagkuha si Elias ug napulog duha ka bato sumwala sa gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob nga maoy gisultihan sa Ginoo nga nag-ingon, Israel, maoy imo ngalan. Ug pinaagi niining mga bato naghimo siyag mga halaran sa ngalan sa Ginoo. Ug naghimo siyag usa ka kanal libot sa halaran, ug ang gidak-o niini kasudlan ug kawhaan ka litro nga tubig. Ug ipahimutang niya ang sugnod, ug gilapa niya ang baka ug gitungtong sa sugnod. Ug miingon siya, punag tubig ang upat ka tadyaw ug bubuhi ang halad nga sunugonon, ingon man ang mga sugnod. Ug miingon pagayod siya, bubuhi pa ninyo. Ug gibubuan na usab nila, ug miingon na usab kanila si Elias, bubuhi na usab ninyo sa ikatulo ka higayon. Ug gihimo nila kini. Ug misanap ang tubig libot sa halaran, ug ang kanal napuno usab sa tubig. Sa paghalad sa ginabii nga halad, si propeta Elias miduol sa halaran ug miingon, O Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ipakita niining adlawa nga ikaw mao ang Dios sa Israel, ug nga ako mao ang imong alagad, ug nga gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubaga intawon ako, O Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw Ginoo mao ang Dios, ug nga gipahinulsol mo sila. Unya mikunsad ang kalayo sa Ginoo, ug giut-ut ang halad nga sunugonon, ingon man ang sugnod. Lakip ang mga bato ug abog, ug nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita niini sa tanang katawhan, nanghapa sila ug miingon, ang Ginoo mao ang Dios. Ang Ginoo lamang maoy Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Bantayi ako nga walay kabilinggan o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako nga walay kabilinggan o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako Dios, kay nagadangop ako kanimo, nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. Bantayi nga walay kabilinggan o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong pupa, ikaw mao ang naglig-on sa akong palad. Bantayi ako nga walay kabilinggan o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako, bisan sa kagabhion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan, kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalak-an. Bantayi ako nga walay kabilinggan o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bug-os nga kalipay diha sa imong atubangan, sa mga kalipay diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Bantayi ako nga walay kabilinggan o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang may langit pa o yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayod sa iluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So mga igsoon, sa may inyong gusto mahimo mong gamay dito or iwit sa gingharian sa langit o mahimo mong dako o bantugan sa gingharian sa langit. Mahimong dako. At tumos dako, mahimo mong bantugan. Abisag ako, mausanay akong pangandoy. Si San Vicente Ferrer, nakakabot niya na. Mao nang tungod sa iyang kabantugan, hangtod karon ang iyang gahom. Nagsigi pag, dili man ang iyang gahom. Ang gahom sa Ginoo, gasigi paglihok diha niya. Si San Roque, nakakabot sa dana. Si Bishop Chupilo Kamumot, nakakabot sa niana. Sila si San Isidro Labrador. Mao na hangtod karon, pwede pa silang muhimog mga milagro. Labaw tanan ang mahal nga Birhen Maria, nakakabot niana. Nakaron, kamong ni aron dinhi. Gusto mo maliwat sa mahal nga Birhen? Gusto mo maliwat ni San Vicente Ferrer? Gusto. Ayaw gyud sa iloi matud pa ni Kristo ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Bisan ang labing gamay nga kudlit sa balaod di gyud kuno sa iluan. Nya kinsa tong dili mo tuman bisan sa labing gamay nya manudlo pa gyud sa uban kana kuno mahimo nang iwit. Pero anang kinabuhi isminyo na amang giroy nag-anniversary sa kuan nagpamisa nato dinhi. Di na lang ako hinganlan pero nagpamisa og anniversary. Unsa may balaod sa Ginoo para sa minyo? Sa kasakit og sa kalipay sa tungosa sa kahamugaway og kapitos sa sakit og sa maayong panglawas, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health. Di gyud magbuwag till death do us part. Unsa may labing gamay diha? Kana bitang masakitan ang asawa nya iwakli na ang bana. Kana gamay ra kay na. Pero makapahimo na nanimong maimpierno. Nya mingka, ay sus, ano pa dir? Pakupas lang usa. Ayaw. Bahala na for better or for worse God. Tingali sa una inigako sa imong bana better. Nya karon kay galagot naman kaniya igakos niya worse. Pero ayaw siyang iwakli kay for better or for worse man. Awag yapon mo kasabot. Pareho na mo mga pare. Niyadtong wala pa'y COVID. Bugata sibot lagi. Daghan kayong kulikta. Karon, ang sibot mapalid na sa electric fan. Pero tinagid taong ni Pisa. Anya, dili na lang dahil may magmisa. Sa una, huot ni kadomingo, huot ni nga tong simbahan. Abot pa nga to gawas. Karon, wala na isod hapit lingkuranan. Tagurhan na lang kabuok. Wa pag mo lingkod. Anya, di na lang dahil may magmisa. Dili gihapon. Kay wa man may magmisa para sa kulikta. Nagmisa man may para sa simbahan. Wa na inana ba? Niya ka mo, makabuhat mo na.
Nganong gi-approve man sa atong kalibutan ang divorce, nganong gi-approve man ang abortion, nganong gi-approve man ang same-sex marriage or union, tungod kay dili lagi ganahan motuman sa sugo sa Ginoo. Kanang naatay ginagmay ba nga pag-violate. Parehar gud anang moingon ka ayaw pamakap. Yung kay white lies ra mangguna pa dirgod. White lies ba para di lang magkagubot. Kaya nga masag musulti ka tanan sa imong bana nga imong gikuhaan tong iyang kwarta, gubot naman kaayo. Na may pag-ato na lang kuhaon, di lang mananghid kay di man sad manghatag ang buang-buang dako, may pagmanguha ta. Nya sa din ang asawa man ko. Nanagod. Oy, ningon si Kristo, tell the truth and the truth will set you free. Wagi gamay, why white lies? Kanang white lies kabuang ra gina nato. Ni justify ta sa gagmayng sala. Parehara sa guna namo mga pare, mingon may nga chastity. Chastity ba? Nya kay namay ni kumpiyansa, sikit-sikit man, atirahan sa ginagmay. Nya mayon ni amo sabot lang Ginoo kay lonely gud taon ang kinabuhi pare. Sakto na dili. Sakto. Sakto na. Pero sayop. Sakto sa among rason pero sayop sa balaod sa Ginoo. Sa di ko makalimot ana kanang motoy first time na ko nakadungog ba pare nga batan-on nagwali niya choy man to siya daghan man kay to chicks moduol niya kami bisag inani among naon doolonon sa niusay akamo alkansi mo na mo kami ato labi na gyud choy to siya ingon din siya kamo mga igsoon ay mong kumpiyansa namong pare ay mong kumpiyansa kay tao baya mi kana ganing binugha ng kahoy ba kana ganing binugha wa gani ginay kinabuhi mubaos pamanggani no mubaos ay mabalitok na usay niigo mangani ka ng binugha nya ingon ni siya kami pa bang mga pari nga buhi gyud kayo nya kumpleto pas buhi baos nya igo ba ng rason nga ato nang himuong rason o kanang mga common kay nato yung ikabay sukaran di ba kamukaon so kaniding pagtuman sa balaod mao di ay ang atong pagpakita na kita loyal sa atong Ginoo. Muna si Propeta Elias diri sa atong unang pagbasa, siya na lang usa mo'y nagtuman sa balaod sa Ginoo. Ang 450 ka propeta nga iya kanhing kauban ni bali na ngadto ni Baal tungod lagi kay ang si Baal katong ilang Dios mao na may gipaboran sa hari. Nya di man sila musupak-supak kay mamatay sila. Ang nahipilin si propeta na lang Elias pero wa gyud siya mo surrender. Kuan pa to siya, gitago pa to siya dito sa bukid ana ngadto pa siya kuyog atong byuda kay wa na gisay makaon kay giluto siya maayo. Pero tanawa karon unsay nahitabo sa atong unang pagbasa. Iyang gibuntog pinaagig milagro ang mga propeta nga 450 ka buok. So wa ni mag-agad kung kita na balay nagtuos Ginoo. Ang importante ikaw mismo personal na tong commitment. Nabutan ng usahay kanang nay asawa ba muduol nako pader ang akong bana 5 na ka tuig nga wa mo uli sa amo tuas iyang kabit gapuyo. Unsa man pader ako na lang sa ning biyaan among pamilya mauli na lang sa kusamo. Niya akong giingnan nga unsa man ka minyo ka o dalaga. Yan siya minyo pa dir pero ang akong bana nagluib naman ako. Nako padayon sa imong pagkabuutang asawa ngadto sa imong buangon nga bana. Siya usaon man na pader. Unsa pa may rason nga mopabilin kung wa naman siya des amo. Nako naa man Ginoo diha. Ang inyong pamilya nagpabilin pa man bisag ika na lang usa mo'y naghunahuna nga ikaw na lay buutan padayon sa imong kabuutan ngano mosunod bang katong buang mahimos kang buang
Mao nagibugal-bugalan ni propeta Elias ang 400 kabuk mga propeta. Insya mura mamog mga buang, oy sige mamog sangpit anang Ginoo ninyo. Naglakaw-lakaw patingali na ito, patingali na gisuroy-suroy. Hala kusgi pa kusgi sangpit. Yan na lang gibugal-bugalan ba? Kaya naingon sila sa buang, gisamad-samara na gud nila ilang lawas aron dunggon sa Ginoo. Ningos Elias, tang sayo pa. Siya kausara sanapan pagtubig tong iyang gikuanan pag-ingon niya Ginoo ipakita nila nga ikaw ang gamhanang Dios, ikaw ang tinuod nga Dios. Abot din kayo gihilis tong tanan hasta tubig hasta tong 12 kabuk bato nga iyang gitungtungan gihilis pas kayo gikas Ginoo. Pasabot ningon ang Ginoo bisag usa na lang kabuok ang mutuo nako mupakita gyapon kus akong gahom. Muna karon sa COVID-19 pulos-pulos na ta nga hadlok. Nangahadlok na ta. Nanaganitay sipon, nanaganitay ubon, magliso na kita ginhawa. Ala, COVID na ni, ala, COVID na ni. Wajud ka kapasalamat na na-COVID ka. Wajud ka kaingon, thank you Lord, nakashare ko sa pag-antos sa akong mga kaigsuunan karon ang uban kanila nangamatay na gani. Wajud ka kapasalamat, ana. Sige ra jud kang kahadlok. Naiuban ron, di nakatog, maratol na, kaya ang iyang mama, ang iyang papa, nasakit. Nga iya yung gustong buhion. Di siya gusto nga masakit, di siya gustong mamatay. Unsa man ka, Ginoo ka. Daghan nang nangamatay ang mga batanon kay diha. Gipangpusil paganing uban. Ang uban nangalunod, nangabangga sa balhabal. Ang uban nangakidney. Ang uban diha gi suka kalibang ra nya kay way ikapalit in tawag tambal nangamatay ra sad nga batanon pa kayo. Wa jud ka kahuna-huna ana nya nay imong ginikanan nga 80 na 90 nya sakto kayo sa pag-atiman. Di pa jud ka kadawat kung kuhaon sa Ginoo. Tungod na kay nagpakaginoo na ta. Si propeta Elias nagpakahimong sulugoon sa Ginoo. Ang mahal nga birhen si San Vicente Ferrer, San Roque, gihimo nilang ilang kaugalingon nga sulugoon sa Ginoo. Mutuman sa tanang sugo. Ang resulta nahimo sila karong 12 didto sa langit ug 12 sad dinhis yuta nga ato gani silang gibutang sa atong altar. Gihimo nato silang mga patron pasabot atong sulundon modelo ug giya padong ni Kristo. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita sa Dios aron iyang dunggon ang atong mga pagampo uban sa pagpaubos moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa santos nga simbahan, nga sa kanunay magsangyaw siya sa kamatuoran, nga gitudlo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod, nga muila na sila sa kalinaw nga gibilin ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong nag-antos nga makabato na sila og kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga dautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makasudong na sila sa naong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
Makagagahom nga Dios, ikaw ang nagbuot sa tanang butang. Busa dawata ang amo mga pangamuyo nga gituboy namo nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi ng among gipamisahan karon ug kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong paghuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala o magpahimutang kanamo diha sa dalan nga magdalangan ha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta magpanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus.
o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamahanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine greatness or ang pagkahimong dako didto sa langit. Nato lang buhaton, tumanon lang gid nato ang tanang balaod sa Ginoo, di ta magsigig himong excuses bisan pag magantos na taa lang niini. Tingali usas balaod sa Ginoo kanig yung pagkamanggihatagon. Una nga magpasalamat ta sa mga tawo nga sigig hatag nato dinhi og donasyon para sa atong mga proyekto. Pero ato pa nang gitigom-tigom kay ang ato gong palitonon nga dili pwedeng utangon kadtong suga, no? Napalit na tong suga ang kanisa ni ang kuan kanini abang atong iilis aning atong center aisle na kahukuman ko nga idayon tong giingon sa atong interior designer nga himuon taning granite dinhi, gahimo pa siya design, so basig mahal-mahal gitingali ni, pero di sa tingali ni kaabot tingali mga 200,000 tingali, basig mga 100 kapin thousand kanilang center, ana, so magampo ta para nindot ba durable, unyag dunay mo paso-paso dinhi kay magpakasal o kahailubong ba, at least nindot ang iyang pasuhanan. Nya di sa daling maguba, no? Nya karin diring kilid mga tiles na nga diha tay butang. So ato nang iyampo kay na magigasigig donate sa dinhi og sa abroad, dagko ni sila grasyang madawat sa Ginoo. Nya kita sa dinhi tinabangay lang punta. Mabayran ra ni kay naa man gyud ang atong grasya gikan sa Ginoo. So salamat sa mga nag-donate og iyampo nato ang umaabot pang mga donors. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.